So hello guys, dugay nagyagkuha ka tos Lubuwa. Oh, recently nakakita ko sa video ba na nagka-on dire si Miss World Philippines 2021 Maureen, Tracy Maureen Perez ba dayon. Mo ni Anhiko diri sa 8 Flicks and Chill by. So one of the best tos Lubuwa places right now in the city. Located ni siya sa Queensland Manor na parking lot by. Oh, manang Queensland Manor, man ang parking lot. Ug morning 8 Flicks and Chill. Mao na. So mag-wonder mo tagpilang tus Lubuwa dire, tag 200 pesos dire, unlimited tus Lubuwa. Yan na, nananay na po kapuso. Unlimited lamas, unlimited auto. Para nas do ka tao kung namoy kuyog-kuyog, namoy third wheel, mudog ang lamog 50 pesos. But ang nakanindot dire na pa sila lain-laing side dishes like crab meat, dynamite, stuffed egg, lumpia, longganisa, ginabot, fried siomai, steam siomai, proven, ngoyong puso. O mga soft drinks pagyod datag 15 ra. Kaya para pag humani mo pwede bigyan ka mag ice cream. Sama na. Magtuslubuwa tabay. May lain niya sikat. Mana mo sir? Ano paghimog labing tos Lubuwa biga? Kanan sir, unan yung kanan sir, pinamuluto gusto ba mantika? Okay. Kamay lang. Mamay ra mantika. Unan ang Bombay. Ang nakalingaw diri bay napos sila mga side dishes bay like ginabot, dynamite, proven, siomai, ug uban pa. Ana. Wala na mo rin steam siomai.
So bay, kumusta man? Unsa man gilamian ka bay? Lami kayo. Ano makaingon mga glami diri sa 8 Flex bay? Daghan kay lami ang proven o ang buwa. Wow, ikaw miss, nalamian ra ka? Okay kayo. Puta ng moto. Tawanis pero di ay. So ma'am, ngano nakahuna-una magtuslubuha gid imong negosyo? Eh, ganahan kay kong street food. So, ako siyang ginegosyo. Alright. So namo ilaing branch, di ba? Namo May ilaing. Talisay branch, sir. Sa asa mo dapit sa Talisay? Sa Tabunok dape. Sa Tabunok yun. Sa Sangi Road. Oh, sangi. Alright. So magluto na siya tuslubuha ba? Guys. Ano ito niluto? Puti ang utok. Lagit siya. Okay, if ibutang siya ng utok lang, dili siya tutuwa. Buwa ra, buwa ra, vicious. Fire. Fire. Ina? Mga taon-taon. Parang buwa, guys. Wow. Yan is. So, may mga thank you. Mana yung mga side dish niya? Yeah. Hello, marunong. Ginabot, ma'am. Lami, ma'am, no? Hi everyone! I would like to invite you sa 8 Flex and Chill. We have 2 branches. Ang usa kay nasa 8 Flex Cebu City, located here in Queensland Manor Condominiums parking lot sa May Raman Street, Zapatera, Cebu City. Ang usa nasa Talisay, sa Tabunok, sa Sangi Road beside 7-Eleven and Boyunar sa dalan sa Gisano. We offer here the best tuslubuha. We offer also the legit and classic one. Katong puro ra gyud utok and unlimited siya. And then we also offer the best street food like siomai, dynamite, stuffed egg, chicken proven, ginabot is our best selling one, and ice cream for dessert. So usap inyo gihuwat, visit na and enjoy your street food cravings here only at 8 Flex. Sabay, enjoy yun kay Chris. 8 Flex and Chill bay kay yes, tinuod na kay lami ilang tuslubuha bay. Nabi na kung kanang yung pag-ugi siyang luto pa ba. Kaya dayon, napagili siya mga side dishes na di lang tuslubuhay mo ma-enjoy the ribayets. Nabay, ginabot for one, chicken proven, nasa lay dynamite, ngoyong, lumpia, o ka mga favorite niyo mga street foods. Plus, ang nakanindot rin, affordable kayo, 200 pesos lang bay with free 10 puso, unlimited utok, unlimited lamas. Mana, for 2 persons, kung nabong third wheel, doon nga lang 50 pesos, 250, mabusog na gid mo. Plus, ang ila sa mga side dishes, kaya ra kayo ninyo sa bulsa bay. So, manang nindot gid kayo. So, mana, bisita na mo dre. Dilawi na. Pagtuslubuha na tan. Keep on supporting local businesses by local, eat local yun ta permi, you know, promote our street food. So, tinabangay lang yun ta. And I hope to see you na sa kung sa itong mga sunod na mga suroy-suroy. Og let me know asa ko mo kaon next. Og wag mo ka-like sa page sa 8 Flex. I-like lang 8 Flex. Pangita lang 8 Flex na Talisay og Cebu City. So, mana guys, see you na sa pohon sa atong mga kaon-kaon. Bye bye bye.